karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ako nang gilakan, Claire. Kanaduhan ko na. Ug way tao di sa sud. Nagsiga ang suga. Klaro kay nga naay tao sa sud. Ablihin ni Kent. Ablihin ang imong kwarto aron mo tuog ko nga wa kay gitaguan diha. Wa lagi ka kitaguan diha. Wa! Kung wa pa kay gitaguan, di ka masuko. Pero klaro kayo nga duwa na kay gitaguan. Wa lagi! Ablihin ang imong kwarto kung gusto kang mutuo ko nimo. Hoy! Ano mo? Saan ito po yan? Guputan mo nung kayo mo? Paglako na mo, James. Di mo matog din eh. Dili ka mo sugot nga matog mi kay duwa na kay gitaguan. Bisa ko doon na bang kitaguan din eh. Wa kay labot, Claire. Kay buwag na ta, di ba? Huh. Sige na, James. Panglakaw na mo. Dili ko nimo mahimong abugon sama sa iro, Kent. Makahimo ko kay niya ka sa akong lugar. Dali na gaw. Umiyak lang tayo din eh. Tara. Basulan nimo kini imong gibuhat ako, Kent. Wa ko'y anging basulan, Claire. Tungod kay buwag na ta. Busa panglakaw na mo. Wa pa ta mahuman, Kent. Leche. Nahilom naman sa kawas. Mayon takon milakaw na lang ang babae, uy. Maldita ha, di niya, uy. Muram sa bagyong udot kon masuko. Buiset! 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 Ginagaw. Sud na. Sakay na sa auto. Muli lang daw. Gigipalayas itang Kent. Di na ko matunang iyang gibuhat ako, James. Dili, Jud. Wa na kay power niya gaw. Yung mo ko siyang gibuhagan. Nahibaw ko nga love pa ko niya, pero gusto lang siya nga mubawas na ako. Mamiya lang ta din eh. Adto tas bahay magunah na sa sunod na tong buhaton. Ay, salamat ang larga na sila. Ayesa? Ayesa? Okay na ka magawa sa imong gitaguan. Oops. Ay, salamat. Ay, makagawas na gid ko. Takanam dig abog sa ilawom sa imong kama, uy. Mayo gani kinaarang na ko sa ilawom. Sorry ha. Ayaw pag sorry na ko, Sir Kent, uy. Naanasir ka ng imong tinawgan ako. Pasagdi na lang ko nga mag-sorry mo. Dato man mo niya, problemang ko. Wa ra ka malain sa nitabo karon nga gipatago man ta ka. Nganong malain man ko. Nga igo raman ko nimong gitipensahan batok ato imong uyab. Nakabati di ka? Makabati man gani ang bungol sa sinultihan atong Claire, no? Ako siyang ex. Kuya, wagod si mong ex. Mo naman og dili ex kung mangisog. Ambot ba itong bayana? Dili masabot ang batasan. Ang ano na ex man mo? Ay, sorry ha nga nangutan ako. Inyo man na kinabuhi, wakilabot ninyo. Gibuwagan ko niya o sa katuig na kape ng milabay. Dili mo ko ganahan nga bugawas siya. Nagtuman siya siyang gusto. Mga nakigbuwag siya na ako kay lagi pangitao niya iyang kapalaran sa gawas. Pero karon nga nabalik siya, gusto na siyang makigbalik na ako. Mao din na inyong love story? Sa una ra to. Basi nakarealize na siya nga ikaw gid iyang gusto. Ambot lang niya. Sige Sir Kent. Kuhaon na lang ako kung bag kay musibat ko og sayo ugma. Ha? Hello, Sir Hans. Kumusta nang imong pagpangita sa babae? Ni Ayesa. Sir, murag lisudigin makita ang tumbiyana, sir. Huwag pinakakita niyo sa lugar nga nabangka mo. Huwag nakakita niya ito kay kapiin ang kung sa diyang naitapo mo. Ayaw gid pagkurong sa pagpangita man. Sige, ako nagipasa sa akong mga kauban na picture, sir. Yan ang Ayesa. Pamasin nga may makailan niya. May mo ato siyang ipost sa Facebook, sir. Ayaw.
Gusto ko nga sa hilom nga makita ng mga babae. Unsa, sir? Mo'y akong gusto nga way laing mahibaw sa to pagpangita ni ng bayana. Bahala nagmuabot og pila ka tuig. Basta makita ng kanang Ayesa. Sir Hans. Nabuntag ka na tag-ininom si Claire. Tuog na to eh. Di ko baka to. Oh. Unyang higayon nagisingkahan ko ni Kent. Dili siya ikon anak ni Ato James. Buutan si Kent na ako. Siya ang upaubos sa una kung mag-away mi. Nagkasaksigit ka, ana. Oh, may isalig ka na tingali. Nilisa na tingali ka niya. No! Di na mahimo. Gaw. Ayaw kalimot nga ikaw may nibuwag ni Ken. Busa, ayaw pagdahon nga hangtod siya nga musunod ni mo. Pero kapila ko na si buwagi sa unang panahon. Pero siya ang magpakiluoy nga mag-uli mi. Oh, miupas na tingaling lana ni mo gaw. Hilom di be. Huwag kay katabang din ako da. Ako ba ni mo, focus na ta sa pagpangita tong babae nga gipangita ni Hans na to. Mingon beta siya nga muhatag si premyo kung makita na to ang mga babae, di ba? Asam sa tamangita atong babayhana. Klaro kaayo nga nagtago na to sa kahatlok. Sure kid ko na nakakita siya sa pagkabangga nila ni Hans og kara sa poste. Mo nga ni sibat na gito. Isa na sa iyo kung mitago lang siya. Og niari siya diri sa syudad, di ba? Kadako ining syudad, James. Kasayon rin ang pangitaon. Asa lagi na to siya pangitaon. Sa Facebook. Duha ra may siya din sa Facebook eh. Pulos gyud mga bata ang picture. Dili na bata ang ayesa nga itong gipangita. Tanawa na ko na iyang naong, oh. Bebe. Oh, uy. Guwapa mo din yung behana. Bugo yun nagporma. Manay gwapa ni mo. Oo. Nindot siyang matao. Ang iyang habil. Kissable lips. Pagilom di ay. Kitkiton. Sapa di ay. Paghuna-huna kung unsay posibleng nga niya sa Facebook. Okay. Juan. Itong balihon niyang pangan. Ayesa. So, ibali. Asia. Sige, try. Iway. Iway na natin. Wa, gihapon, oy. Yun. Kung sa kay bawa siyang pilido, kung siya pilido na niya. Di good tiyan ito makitaan ng babayhana. Mata kay bawa. Miwat ka may akong dukanda. Mubiya na magkuining tapita. Paitay ni kinabuhi ako eh. Muna malog, mingawon di ko ining dapita. Pero, uwa ko'y mahimo. Kinahala mo goodbye, magyut ko din Di, nagitinganin ako paaboton ng mga mata sa Sir Kent. Masakit ang manamilit kaysa magila-ila. Bye-bye, Sir Kent. Salamat. Ayok naman di eh. Oh. Uy, may miabot. Oh, si Isa ka. Kinsa mo kaling miabot. Ako unang pataguon si Isa. Kent! Tingog bro ni Kuya Hans. Oh. Kuya Hans? Gusto kong matuog din eh. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!